Kini nga kong kahasol bahin sa nisa nagkaduol na nga bugnong lugay nun. Kini man kung akong bana usa ni siya kakonsihal sa among barangay diri sa among dapit. Igo lang gini siya nakakapyot sa ikapito. Hapit kini matagak. Karon nga mibukal na ang kaldero sa politika, murag nang ambisyon ni nga mudagan og konsihal sa among lungsod. Ug mao ni ang nakahatag na kong kahasol karon. Naglisod bang gani sa barangay, sa lungsod na ba? Mao maguni ang mga panghitabo. Hula-hula migo, taga diin kamo. Kami ang bulanon, dili taga dinhi. Tultuli kami, balay sa kapitan. Balay sa kapitan, asa kami agi. Pastor! Oh, Oh, nagbarong ka man. Diyan. Tamaday ka, ha? sa barangay. Barangay hall, atong sa barangay hall. Nagbarong man lagi ka. Oh, kalimuti ka nga, kalimuti ko pagsulti ni mo nga doon na rumi special session. Special session, nga naman, ha? Mo pasar mi og resolution nga magdeklarar nga matagbuan sa Oktubre sa pizza size, ideklarar na mo nga adlaw sa tong barangay. Usay adlaw sa barangay ba, uy? Birthday goods tong sa barangay og nasyudad pa na charter day, na province ba founding anniversary. Mo nga kay barangay raman mo nang adlaw sa barangay. Ah, mao ba? Oh, sama liburon karkar silang para 20 lawas mo na. Kay bago lang mo nahibawaan nga kini nga tong barangay nahimo ning barangay sa buwan sa Oktubre, pizza size, mga 5 na katuig ang nakalabay. Oh, nindot sa pastor, Oh. ganyan pasidunggan ang atong dapit, ang atong barangay. Amukoy ka ba? Aron maminaw ka sa mong sesyon. Nah, ikaw na lang, uy, dagan pa kay kong buhaton. Sige, sige, adto na ko ha. Ay, kadiyot na, pastor. Oh, ngano ba? Ngano ba? Kada bang barong nimo, ilisi unya na, uy. Ngano man? Pagpalit og bag-o, uy, lagom na kay na, oh. Nay, kwilyo, oh, murag nasunog. Mabitaw, pila na katuig ning baro nga Pagay hermana og hermano mayor pa man ni nato sa bunok. Palitin niyo kog bag-o ha. Ah, hindi ka dawat sa imong honorarium. Ang yun na binyang wabay baligyang barong sukay okay? Usabay okay, uy. Ay, kuan, patahian ta na lang kag bag-o. Ay, salamat darling. Sige, sige, arin ako. Sige. Angayan sa ka nga magbarong da. Nga naman binyang. Murag praha. Oh, sabay praha Ay, prahaya ba? Mao na nga kung bana nga si pastor. May dugo gid siyang politiko. Tatak RMN ni siya. Kay ang iya ko nung lolo kani adto, dugay man sad nga nahimong kapitan sa ilang barangay. Wa gyud ko nay pildi-pildi. Kay sila naman ko nung duha ang nagpuyo silang barangay. Og sa pag-uli na sa kumbana, gikan sa sesyon, Mayong buntag, Senyor Kapitan, kaming nagpalutaw sa among sakayan. Unsay inyong karga, unsay inyong lulan, si Paul Sundang sanggot. Oy, binyang! Pastor, abot ka naman lagi. Dali ra kayo sesyon na, special ramang god. Usar ka topic ang mong gisgutan sa kaitim ba? Approve na. Oktubre 6, mo ng adlaw sa barangay. Unya, unsa may mga kalihukan? Doon ay daghang cultural show, doon ay festival nga pagahimuon, banggas balak, banggas balitaw, nga kalingawan sa karaan ba, kanang nakakuha na, triathlon, tingali na, unsa day? Usabay Triathlon? triathlon, oy. Mas manak, pastor, oy. Liso kilitokon, oy. Tulo na ka klase sa sangka, gikas dagat, tens mamaha, disos bukid, nya langoy, bisikleta, dagan. Uy, kana! Nindot sa na. Anya, usabay nga, anang triathlon. Unsa na? Mabate na triathlon. Sama, oy. Para maligri ba? Mao nga mangandam na lami. Doon na siya mga duwa askaraan kanang kat-kat sa taas kay kawayan nga dunay kwartas tumoy. Mo na nga banhaw na namo kanang dakop-dakop baktin nga Butangaga City, Ligoon. Nga himuon sa namo kay makahatag man nagaligri. Uy, nindot di ay. Doon na siya paugnats kusog kanang balibol nga dayon-dayon. Paniyan niya tong uyuan nimo, may matumuduhag balibol. Balibol ba, uy? Napungkol matong uyuan ako. Tod, no? Mabisi na sa kuan ni. Nga naman. Ako may gi-chairman sa kalingawan. Basta aligre lagi ni. Grabe ka niya day ka busy, ana. Pangandam man pangandam. Si pangandam ba, uy, pastor? Oo, mupasaka na sa sunod elections barangay, mupasaka. Tingnan sa day plano nimo, ha, pastor? Kuan, lagsaba ha. Kontrahon ko ng kapitan. Unsa? Uy, pastor, uy. Pataka ka lang magyargyawit diha. Yes, binyang mo na matuod. Kaya ako nakita nga daghan na kayo ang wa makauyon sa atong kapitan. Tuwa ang trabaho syudad. Ha? Bisag, bisag, biya lang barangay. Unya, mukontra ka, ha, pastor? Yes, binyang. Mau magsugod na ko.
Kay mahinayon og dili ang eleksyon sa barangay, ready na ko. Hilom da, Pastor. Oy, Oh. lamlam lang yan ang baba ni mo diha. Hapit ka man gani makadaog sa biaging eleksyon. May gani ka nagkagunit ka. Nya ka nagplano ka mudagan kapitan. Wa pa man ko kay kumailhi ni adto, wa pa kay kumailhi. Ay bisag karon. Kuwang ka pas popularity din sa tong barangay. Dili ka pa kay ilado. Kon, magmilagro ko aron mailhan ko sa mga tao. O si milagro ba? Magsugod-sugod na ko. Maghimo kog pundok-pundok sa mga tao. Pundok ko nako. Nihatagan ako bugas. Manghatag tag t-shirt nga green. Green. Oh. Nya sa masingan ana. Pareha sa parehas ba sa Hilo Army ang ako kuan sa Green Navy. O si Green Navy. Na may Hilo Army, di ang ako Green Navy. Ay, hilom da, Pastor. Oy, sunod ka mas Cordoba. Pangandam ka na binyang. Sabi ka, oy, di ka pa may baw, di pa ka may baw sa dagas panahon, ha? Onya. Unsa ba sa slogan nimo, ha? Oh, kaya ang ilan dito sa Cordoba, kuan man, kuyog ta, bisag di ta kauban, kini nga ako lain sa ni, kuan nga ako, ug unsay ako imo, ug unsay imo ako. Oh, di ba? Di ba binyang, okay ba? Ambot ka ni mong pastora ka. Ha, basta mangandam lang ko. Duki pa tong elections barangay, Pastor. Oy, muuna pa ganing elections mayor. Okay, basta mana, mangandam lang ko. Muabot na mag yung adlaw, preparado na ko. Bahala ka na, oy. Murag wa nagilaing nasod sa oning akong bana. Murag mauragin ang politika. Kay di gabi nga biuli ni gikan sa barangay, may gisulti ni siya nako. Nga hapit na lang moulbo ang akong kasma. Kaspa. Yes, okay. Ngano ka da, Pastor? Ha? Naunsa ka diyan, ha? Naunsa ka? Kuan, nagpurma-purma naman. O si purma-purma pa, Pastor, oy. Nibukal yung kawa sa politika. Nagpurma-purma ng managag ang managan og mayor ug ang konsyal sa lungsod. O niya, ha? Natural man gid na, kay mo naman ang elections mayor. Binyang, nausab ang akong unahuna. Ha? O sino usab? Nakahukom nako nga mudagan kong konsyal sa lungsod. O, ha? Unsa? Uy, Pastor! Unsa to, Pastor, ha? Unsa to? Oh, Binyang, I changed my mind. Mudagan kong konsyal sa lungsod. Na, naglisod ka man ganis barangay, lungsod na ba? Suwaya na nako. Kay hunos sa aparador. Di biya mo mataga ng panahon. Ha? Makabagdok na ko, di ba? Pero malisod ka na, Pastor. O kung sa may nakalisod, Binyang, ha? Unsa man? Dinhi sa tong barangay na ilhan ka. Pero sa Oh. lungsod, ha? Pila naman kayo nakailani mo, ha? Sayon ra kay na, Binyang. Sayon mo na sayon, ha? Unsay sayon? Magbuhat kog milagro. O si Milagro? Nga sa may buhato nimo, ha? Kanang imo nang drawing o nang imong naong dasparil, ha? Mao ba? Kuan, dili, Binyang. Dili. Kay unsa ba lagi buhato nimo, Pastor, ha? Unsa man lagi? Milagro, miracle. Kay unsa lagi buhato nimo, ha, Pastor? Magunahuna pa ko. Amaw. Nabalisa na hinuon ko, ug unsay buhaton sa kong bana. Magbuhat ko nun sig milagro. Ug di adlaw nga doon ako'y nabasahan sa banat, kay binisaya man ni nga mantalaan, gisultihan ko dayon ang akong bana. Pastor! Hoy, Pastor! Nga ano ka na, Binyang? Ano nga, ha? Basa-basa ka mong anang Biblia. Ilagkibong. Pastor ko nga anak ko. Maong basa-basa kong Biblia. Ay, hilom di ako eh. Sa unsa na ba na isod anang imong utok? Kaya nga ano ba? Unsa ba ang gidaan mo? Unsa ba na... Ay, ni sa banat, nabasahan ako niya niya. Nga usa ka Amerikano nagvideo-video dinis atong dapit. Unya pagkahuman, labihang panaway sa atong nasod, sa atong lugar. Kitsa ba ng Amerikano, ha? Sabi niya nga, Sikak. Sikak. Nya gisaway ang atong dapit. Unsa may ang gisaway? Nasabo ko kay asiras. Hugaw kay ang mga paril, baho kay ang angso. Kay ang mga tao pataka na og pangiis paril. Basta kay dagan kay ang gisaway. May sad no na, wake up call na. Wake up call na itong mga Pilipino nga, ha? Na itaw nakakita sa itong mga sayop. Ay mao lagi.
Kini yung pataka nagpangis daplin, mao na hinungdan ana, mo nang hugaw kay stanan, hastang hugawag yun. Mura nagkatong pare nga nagmisa sa kapilya. Unya luyos kapilya bahaw kay kanso. Perting ko as pare, giapil niya siyang misa. Nya, sa may pong pare. Matod pas pare, gikanta pang kinsa may nanghihi sa luyo, baho man kay ngangso. Unya, sa may tubag sa mga tao? Mga barangay tanod ang mitubag. Gikanta sa nila. Tubagan sila nga, dili na mag-usab kami. Nakabantay ko nga hugot na gid ang desisyon sa kumbana nga mudagan og konsehal sa lungsod. Pero ako siya gipahimangnuan nga wa kay siya mailhi. Og diya siya gisulti nako. Unsa pastor? Ha? Kining magpinarihas ko sa Amerikano nga hinawayon ba? Sawayon sa nako ang atong lungsod aron mailhan ko sa mga tao ba? Mo-react silang tanan. Unsa to? Oh, karong sunod session, mag-privilege speech ko para mailhan ko sa tibok lungsod ba? Sawayon nako ang tibok lungsod. Ha? Or ni paging mailhan ko pareha sa Amerikano, manaway. Nga, ibutan ako sa internet, sa facelift. Facelift ba na? Nga mo privilege speech ko para mailhan ko. Mitambong gid ko sa sunod session sa barangay ug naminaw lang ko des daplin. Kay maminaw ko unsa ipanulti ni pastor. Ug sa pagsugod na sa session, Present ang tanan, including ang kapitan. Ay, ako man ay kapitan. Business of the day first item. Privilege speech ni Kagawad Pastor Tenorio. Kagawad Pastor Tenorio, you are recognized. Honorable Barangay Captain, my fellow kagawad, tri-media who are around, audience in the gallery, good afternoon. I will deliver my privilege speech in Bisles, Binisaya in English. Ang ako ray kasulti, nga dunay 20 ka mga katarungan kung nganong wa ko makauyon ni nga tulungsod. Di na mga tao patakalag pagihi di as daplin. Nagkatab ang mga manindag isda panahos kagabion anas daplin sa karsada. O ang dili sad mayong paminaw nga dinhi sa tong lungsod ang mga single nga motor nganlan naghabal-habal. Mo ni nakakusog sa rape. Ang mga kanal nagpasad ng mga plastic. Adunay tigbakay bisig Birnes Santo. Mo ni kung nakita sa daghang mga bati ning atong lungsod. Dili ni matago kay ako ning gibidyohan. Ay i-upload ko ni sa Twitter, sa YouTube, sa Googles, mga ilokog danog sorry ning akong pagpanaway ning atong lungsod. perti gyud akong laguta sa privilege speech sa akong bana. Maong gisudyaan ko ni. Igo lang ni katawa. Nganong katumay mong gipanulti ha, pastor? Pero, Binyang, perti na sikatan ako. Ako'y nahimong topic sa tanan. Ha? Talk of the town ko. Mo, bro, nangayam sa kong sorry. Sorry sa imong kagaral. Perting sa kuha sa mayor nimo. Ipa-deport ka. Oh, sa'yo pa report ka? Taga din hiraman sa ko? Na? Oh, na Binyang. Perti na sikatan ako. Mailan ako sa tibok lungsod. Kay husto man sa akong gipanulti. Gusto sa imong kagaral? Wa ka ba mahibaw, pastor? Nga dunay ka-oba nimong konsehal sa barangay nga naghimog resolusyon nga na-deklarar nimo og persona non grata? Unsa ba'y persona ng grata? Unsa man kuno na? Nga wa ka kuno batasan! Wa Ha? kay buot! Pataka ka nagtabi! Maong palayason ka din sa tong barangay! Pabalhinon kag puyo! Persona non grata! Basta sikat na iko. Maong mudagan ko. Mudagan ko konsyal sa lungsod. Bisag ideklarar pa ko nilang persona ng grata, i-deport ko nila dito sa kuwan, kalituban, okay ko. Sikat na ko. Ilhado na ko. Popular na ko. Yes! Mudagan ako konsyal. Yeah! Kaya nakahatag karon ako og kahasol. Para lang gid nga mailahaning akong bana para musikat, nagpinarihas na itong usa ka Amerikano nga nanaway sa Pilipinas. Mao sa niyang gibuhat sa akong bana. Hinuon aduna say nakauyon sa gibuhat sa akong bana, pero aduna say naglagot. Palayason gud ang akong bana sa among barangay. Unsa man og kamoy pasultihon? Padaganon ko kanig konsehal sa lungsod tungod aning iyang gibuhat. Unsa man og kamoy pasultihon? Binyang.
Alo! May nga adlaw. Mayo! Gingon man sa tanan Tanan. nga nagpamati ka na turon board. Oh. May nga adlaw. Salamat kayo. Mm. Ug sa tanang mga taxi driver. Taxi kay board. driver. Oh, ako nasakyan karon nagpaminaw na to. Di ay. Thank you. Pagsugod na ako, mao gyud gipaminaw. Si Oh. Atty. Rufil. Dr. Piña. Oh. Lani Piña. Oh. Tanang mga taxi driver, mga pedicab o kanang mga tricycle driver. Tricycle. O mga Labi na sumandako. Sa wireless, ilang gili. Ilang gili din man. Mga merkado rin board. Mga balhabal driver. Diya sa ilang munsing panilag. Ilang Ah? panilag. Mahunong na diya. Kay sipag ilang radyo. Thank you guys sa nga tanan. Oo. Salamat. Ang mga balhabal. Oh, kanang mga tindahan, kanang mga stall Oo. sa mga prutas sa board. Yes, ka merkaduhan. Oo, merkaduhan. Masumpay-sumpay nimo. Thank you kayo. Oh, maminaw. salamat. Labi na ni Marlon Anggo, no? Ni Honorable Ronnie Lastimosa, ni Wilfredo Sabala, o ni Itok Licaros, nga mga laing mga diehard ni nga itong tulumanon. Sige, si Binyang atong sender. Binyang. Oh. Kinim kong iyang bana, mura ni katong Amerikanong nanaway ba sa Pilipinas? Pilipinas? Oo. Last ni nga konsihal. Karon nga nangandoy nga mudagan og kuan. Konsihal nas lungsod. Nangandoy nga mudagag kapitan pero moona man ang eleksyon sa kuan lokal. Ang tumong siyang bana mudagag konsihal pero kini ang bana wa kay niilhi. No, ug lungsod na. Sa ilang barangay na ilhan. Pero og tibok lungsod na, wa kiniilhi ang bana. Mo na yung gina ni Binyang si pastor nga. O ayon na lang kuan kay wa jud kay ilhis lungsod. No, nga unsa pagkadaog nimo? Ug mudagan kag konsyal, mupasaka ka nga konsyal ka ras barangay, dinis tong barangay na ilhan ka. Kailan sa kuan? Pero tibok lungsod wa pa ni sa ilhi. Mao tang gibuhat siyang bana nagparehas tong Amerikano na naway. Nag-privilege speech sa ilang session. Gisaway ang ilang lungsod. Ang ilang lungsod. Na kini atong lungsod ay mga tao rin ipatakalag pangi. No, mga barbecuehan so na mga hugaw nga bandal-bandal na mga kuan. Mga kanal, mga drainage kay pertinagahan ng kuan sagbot. Mo nga dunay nakauyon sa iyang gibuhat, dunay siya nakasaway. Mo nang dunay mga kauban niya nga magbuhat og resolusyon nga ideklarar siya nga persona non grata. Kanabang tao nga way batasan ba? Way kuan kanang murag way gabaos asa na way nga tao nga way way gabaos way puangod ungrateful. Gisaway ang kagalingong kuan. Mo to style atong Amerikano. Mudagan man nakauyon na sa ni sopak. Nasa ni sopak. Pero nangay nagpasaylo tong Amerikano. Ang maka wake up call ba? No, nga atong mga kuan ibaw. Kakatong isgutan tang Amerikano board ang wake up call dili mao ang iyang pagkahimo. Kung wake up call ang iyang gihimo dili mao dunay gamay nga pagdaot para nako ha. Kuan lain ang kuan. Lain ang opinion sa mga tao. Doon na si uban nga nakauyon. Kuan. No, bisan si ang gobernador sa kaya ato na ning kuno. Okay, did I say wake up call? Ato ito nga, agyahangyo na kumayon ta, kung makakita ang mga kadagkuan din nga muni ang atong kahimtang, ang kanal, ang dan. Ilan abangan nito pagkahimo. Di mo to sa Pinoy god nga. Morage. Pero diri siya na puyo. Oo, pila ka tuig siya nga puyo sa atong Pilipinas. Pero kuan lang, lain basta lain ang reaksyon. Pero hino na nga magpasaylo. Pero kini ang bana karon gusto nga mailas lungsod mo ni gibuhat aron mailhan siya. Nya dayon. Sige panaway. Ni atong kuan dire. Ni atong tubig nga kuan di mo agas unsa na. Sige lang bro. Mo ni nga pitin laguta tao ni kuan sa Binyang. Nga mo ni gibuhat siya bana nga hinon doon sa ni nakauyon. Pero unsa man kay pasultihon padaganon ko baka ni konsyal lungsod tungod ning style siya bana kay ni ilhi iya tong game board para ma-popular siya mailhan siya sa tibok lungsod imo sa to yan style sige lang saway lang pilay pa duha pilay pagtsambahan di pakwa na lang siya kanang pabuhatan lang mga maayong buhat ayo lang sa siya pasubra kay maglagot pa sa matawa to ay lang sa pasaway maghimo siya o mailan siya nga kanang nindot nga pagka ilan niya nga oy
O di na si Oh, kuan. kani Oh, di ba? kana may iso. Kito mga tao patagal naglabay silang plastic ana sa kuan mga ana sa Kanal, drainage din na anas mudagan kanal, din kanal. na- oo. Oh, magbaha ta dinhi. Magbaha. Oh, kana mga issue yung ana. Oh, dili panaway nga. Dili panaway. Oh, kini atong lungsod daghan kay mga kuan. Oh, mga mugbuglupad. Kini katong lungsod, Oo. daghang mulatay. Oh, way tugpa-tugpa. Patug-patug pa. Para lang mailhan ba? Sige. Ana lang binyang. Iyan ka sa to sa Mumbana. Iya sa tong pamaagi Oo. na mailhan siya. Kay ganahan may Para sa tong kakasiya Amerikano. ana. Suway lang, no? Oo. Natakay baw. Basi na di. Sige. Ana lang binyaw. Salamat sa pagpadala tutong tulumanon. Kuna ko ang pasatehan. Subscribe to Dramaturgo.